Sa uluhan sa itong mga maayong balita, evangelistic program sa Seventh-day Adventist Church sa nasod sa Colombia, gitambungan sa kapin 3,000 ka mga katawhan. Care Group Ministry sa Northeast Davao, gidasig o gibansay atol sa ilang district-wide Thanksgiving Fellowship o Integrated Evangelistic Lifestyle Festival. Seventh-day Adventist Church sa Matanao A District nagkahiusa sa pagdayeg sa Dios pinaagi sa usa ka pinasahi nga Sabbath program. Mga batanon nanguna sa gift-giving program sa Piña Plata, Island Garden City of Samal. Spiritual enrichment programs ug mga physical activities aktibong gisalmutan sa mga kaigsuonan sa Marilog, Davao City atol sa ilang year-end Thanksgiving celebration. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao, kini ang Adventist News Weekend. Madayaw na adlaw, ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakalap palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Gitambungan sa kapin 3,000 ka mga katawhan ang evangelistic program sa Seventh-day Adventist Church sa nasod sa Colombia. Aktibo kini nga gitambungan sa mga residente gikan sa 12 ka mga dapit sa nasod sa tinguha nga sila makakaplag og paglaom og bag-ong kinabuhi pinagi sa pulong sa Dios. Ang dugang detalye sa report ni Grant Maniakap. Katasan ka mga individual ang nabautismuhan sa tibuok Colombia tungod sa usa ka tibuok nasod nga evangelistic efforts nga nagpalihok sa mga pangulo sa simbahan ug mga miyembro sa rehiyon sa pagkaylop sa maayong balita sa ebanghelyo. Sa North Colombian Union, 370 ka individual ang nabautismuhan ngadto sa Seventh-day Adventist Church sa Cucura. Kini tungod sa Escrito Esta, Spanish-speaking satellite ministry sa USA-based It Is Written nga evangelistic series sa maong syudad. Kapin usa ka bulan nga mga meeting, pagpangandam ug mga pagtuon sa Biblia uban ang mga adunay interest sa mga pagpakaylap sa maayong balita. Gipasiugdan ni Pastor Robert Costa nga may temang Never Give Up, There's Still Hope. Ang serya sa pag-ebanghelyo mo'y usa ka panghitabo nga naghiusa sa 12 ka mga dapit gikan sa metropolitan nga dapit sa Cucura, Villa del Rosario, Parios ug Zulia. Uban sa suporta sa lokal nga mga pastor ug 40 ka mga ministro ug mga pastor gikan sa Northeast Colombian Conference, ang mga lider nagporma og usa ka grupo nga naghiusa kanila sa mga laiko nga miyembro sa simbahan. Libuan ka mga miyembro sa komunidad ug simbahan ang nagpundok aron moapil sa musikal nga pagsimba ug maminaw sa mensahe gikan sa pulong sa Dios. Kapin sa 3,000 ka mga individual may apil sa pagpangita sa espiritual nga pagbago ug paglaom. Ang kalihukan naglakip sa presensya sa mga lider sa relihiyon ug sibiko. Usa ka choir nga 180 ka mga tingog nga miawit sa mga himno sa pagtuo. Ug usa ka serya sa mga bautismo nga nagsilyo sa pagsalig sa bag-ong mga magtotoo sa Seventh-day Adventist Church. Alang sa balitang internasyonal, Grant Maniakap, Adventist News Weekend. Sa padayon nga pagministeryo sa katawhan pinaagi sa Care Group Ministry, ang Seventh-day Adventist Church sa Northeast Davao mipahigayon og Integrated Evangelism Lifestyle Festival duyog sa ilang district-wide Thanksgiving celebration. Ani ang report ni Maureen Pearl Baguhin. Sa kapanagtikom, ang naitubo nitong Disyembre 15 hangtod 17 tuig 2023 sa Barangay San Romeo, Kaputian, Island Garden City of Samal, hindi pagkaw ng usa ka district-wide Thanksgiving Fellowship o Integrated Evangelistic Lifestyle Festival na ginangkuban sa Northeast Davao Association con Noreda District. Ang maong aktibidad nagapadasig sa matag care group sa maong distrito sa pakigambigit sa dakong bulaton sa atong buhi nga Diyos. Ang maong Thanksgiving Fellowship nga gisabayan sa IEL Festival adunay temang Worthy, Worthy is the Lamb nga giorganisa sa mga opisyales sa Noreda District nga gipangunahan sa District Pastor Pastor Adrian Ray Punay. Nahimong pinasahi ang programa sa Eskwela Sabatika tungod sa mamadasigong presentasyon o report sa matag care group sa iglesia sa Binuwang, Bunawan o Gindangan nga sakop sa Noreda District.
Kini nahimong nagdasig sa makaigsuunan sa pagpadayon sa pag-atiman ug pag-amuma sa mga katawhan sa buhi na Dios. Nakig-uban usab ang usa ka theology student sa South Philippine Adventist College na si Ruel Rick Diligencia nga maoy nagdumala sa aktibidad may tungod sa Secrets to Thankfulness nga naghatag sa mga kinaiya aron mahimong mas mapasalamaton kita sa atong Dios. Dayon nag-ampo ang mga kaigsunan sa mga butang na ilang gipasalamatan sa ilang kinabuhi. Ang tibuok programa sa adlong ipagpahulay nagsentro diha sa pagpasalamat ug pagdasig sa matag usa sa pagkinabuhi nga matarong aron mas mahimong kitang epektibo sa pagbuhat sa bulaton sa atong Ginoo. Uban sa kalipay ug pagpasalamat, nahimong mahinungdanon ang kalampusan sa maong Thanksgiving Fellowship ug IEL Festival. Ug nabati sa mga kaigsuunan kung unsa kahalangdon ang panagtinabangay nga daghan pa ang mga hamining kalag ang madala diha sa tilan sa Ginoo. Maureen Pearl Baguhin alang sa Adventist Youth Weekend. Usa ka pinasahing nga Sabbath program ang giandam sa district leader sa Matanao A, Davao del Sur nga si Pastor Danrev Tipdas. Alang sa mga miyembro sa simbahan, agi o pagdasig sa matag usa ug aron sa pagbuhat sa ilang hiniusa nga pagpasalamat sa Dios sa dili pa man matapos ang tuig. Ang dugang detalye ihatod kanato sa report ni Honey May Fajardo. Usa ka palagtigom ang gibuhat sa Matanao A District nga gipanguluhan sa atong district pastor, Pastor Danrev Tipdas. Una kini nga pagtipon-tipon sa Barangay Buri, Sitio Timbaon, Matanao, Davao del Sur. Bisan pa man sa kabugnawon sa panahon, apan nagpabiling mainiton atong mga kaigsuunan sa pag-adto sa katiguman. Madasigon ang mga kaigsuunan nga mitambong sa maong katiguman ilabi na sa mainitong pagdawat o pagabi-abi sa mga kaigsuunan sa iglesia sa Timbaon. Ang maong programa gisugdan pinaagi sa pagkanta sa mga alawiton sa nagkalaing-laing mga iglesia. Nahimong espesyal ang programa kay kini gihiusa sa pagselebrar sa Thanksgiving sa Zone 2 Matanao A District. Nabusog usab ang mga kaigsuunan sa pulong sa Ginoo sa diha ang mihatag sa iyang mensahe ang atong magsusulti na si Pastor Danrev Tipdas. Dili mabayran ang kalipay sa mga kaigsuunan nga diin nakahimama silang tagsa-tagsa ka mga higala. Natapos ang maong programa nga na mauli sa ilang tagsa-tagsa ka mga puloy-anan, dala ang mga balaang mga pulong. Gikan diri sa Timbaon Church, kini si Honey May Fajardo, Adventist News Weekend. Sa tinuig niini nga gift-giving program, matag bulan sa Disyembre, ang mga batanon sa Island Garden City of Samal nahimo na usab nga panalangin ngadto sa ilang komunidad pinagi sa ilang programa nga Dalit Daygon. Atong sayro ng dugang detalye sa maong programa sa report ni Jessa Pearl Labustro. Aron maipakita ang gugma ni Kristo ngadto sa iyang mga katawhan, malipayon ang Samal District Adventist Youth Organization nga nagpahigayon og duha ka adlaw nga Dalit Daygon nga adunay tema nga If Not Now, Then When? Dinhi sa Barangay Umbay, District 2, Island Garden City of Samal, Disyembre 2023. Ang Dalit Daygon usa sa mga programa nga nagahatag og higayon alang sa mga kabatan-unan sa Samal District sa pagpakiglambigit sa buluhaton. Pinaagi sa paghalad og alawiton, pagampo ug pagpahat sa gasa sa mga katawhan nga nanginahanglan niini. Ginapahigayon ang programa matag bulan sa Disyembre. Kini mao nang ikatulong higayon sa maong buluhaton nga gisugdan ni adtong Disyembre 2021. Ang Dalit Daygon namugna tungod sa katuyuan sa usa ka batan-on nga ipahat ang iyang panalangin atol sa iyang adlaw nga tawhan. Gisuportaran kini sa Peña Plata District Leader Pastor Dan Vernietes ug sa mga iglesia nga sakop sa distrito. Ang programa adunay mga pipila ka mga hagit. Lakip niini ang pinansyal nga aspeto. Matag tuig, dili gyud mawala ang kabalaka mahitungod sa pagkabuot sa kantidad nga gikinahanglan sa buluhaton. Apan pinaagi sa pagampo ug makanunayon nga pag-agni ug paggiya sa mga pangulo, nahimong malampuson ang buhat dinhi sa kaumahan sa Peña Plata District. Tungod sa suporta sa mga kaigsuunan labi na sa mga kabatan-unan, mikabat na sa 300 ka mga pamilya ang napanalanginan,
ug buot kining ipadayon sa distrito hangtod na sa pagbalik sa atong buhi nga Dios. Season 4 na pod puhon sa Dalit Daygon. I hope and pray na kitang tanan magtinabangay gyud sa pagduso sa bulaton sa Ginoo, pagpakita sa kinaiya ni Kristo. Hagit sa matag usa nga dili lang sa mga pinasahing okasyon mapakita ang gugma ni Kristo ngadto sa isig katawo, kundili mahimo kini nato nga kinaiya sa matag adlaw samtang kita nagahulat sa iyang pagbalik. Gikan dinhi sa Peña Plata District, Jessifer Labustro, Adventist News Weekend. Mainiton nga gisaulog sa mga miyembro sa Seventh-day Adventist Church sa Marilog, Davao City ang ilang care group ug year-end Thanksgiving celebration. Napuno kini og mga nagkadiiyang programa nga adunay tumong sa paghatag og pagpasalamat sa Dios, pagdasig sa matag usa diha sa pagtuo ug pag-ugmad sa suod nga relasyon sa mga miyembro sulod sa simbahan. Ani ang report ni Rose Padilla. Nahimong realidad ang care group and year-end Thanksgiving celebration sa distrito sa Marilog A, human nagkaiusa sa pagtindog ug pasalamat sa tibuok tuig nga gisaulog dinhi sa Kibalang Seventh-day Adventist Church pit sa 23 hangtod 24 bulan sa Disyembre niining kasamtangang tuig. Adlawng igpapahulay, gipadasig ni Sir Win Shane Katoliko, kasamtangang Media and Communication Director sa Southeastern Philippine Union Mission, ang mga kaigsunan kung unsa kabilinluhon ang buluhaton sa mga care group sa matag iglesia nga nakatabang kini sa pagpakaylap sa mensahe sa Dios ngadto sa uban. Sa takna sa kapunon, aduna usab testimony sa matag organized care group kung unsa kamaayo ang Dios sa ilang kinabuhi, pamaagi nga ilang nadawat sa Hesukristo isip personal nga manluluwas ug mga milagro nga ilang natagamtaman karong tuiga. Wala usab nagpaulahi sa pagpartisipar ang mga kabatan-unan pinaagi sa pag-apil sa social night gathering, parlor games, lakip na usab ni ana ang mga ginikanan nga maptikong ni salmot sa maong katiguman. Uban sa pagpaugnat sa kusog, pakikimamat sa mga kaigsunan sa distrito sa dili pa motapos ang tuig, madasigong midula ang mga kalalakinhan sa basketball game nga gidula nila matag human sa elders meeting ug atong niaging adlawng Domingo ang katapusan niini. Ania ang atong pagpakikinabi ni Pastor Ruben Palmes. Ang akong pag-ampo nga kanunay kita magmahimsog sa may panglawas, labo sa tanan. Lipunon na to ang atong relasyon sa Ginoo. So kay kini lamang ang usa sa mga atong matagan o pagtagal sa atong kinabuhi nga ang wala ang kasulatan nagisgot nga pagkatahom sa makigsuonan nga nagiusa diha sa kabubuton sa Ginoo maayong adlaw sa tanan. Nagmalampuson ang maong selebrasyon og natapos kini nga puno sa kalipay uban sa paglaom nga dili kini mao ang katapusan kun dili sinugdanan lamang aron ang pagpakigsuod ug paglambigit sa mga kaigsuonan sa iyang buluhaton magapadayon dili lang sunod tuig kun dili hantod sa pagbalik sa atong manluluwas. Gikan dinhi sa Kibalang Seventh-day Adventist Church, Rose Padilla, Adventist News Weekend. Ani ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa Davao Mission karong semanahuna. Sa Davao City, Bangkal Seventh-day Adventist Church aktibong nagsaulog sa Integrated Evangelism Lifestyle Program sa simbahan pinaagi sa Care Group Festival. Gipahigayon usab ang Care Group Thanksgiving Celebration sa Marilog A District didto sa Kibalang Adventist Church ubos sa pagnumala ni Pastor Ruben Palmes. Sa atong Story of Hope karong adlaw, ania ang sugilanon ni Xavier Mayen, usa ka theology student sa South Philippine Adventist College ug lumulupyo sa Lake Cebu, South Cotabato. Dungan kitang madasig sa kinabuhi sa usa ka batan-on nga gigamit sa Dios sa pagkabot sa daghang mga katawhan pinaagi sa pagmantala sa mayong balita. Atong sayro na yang sugilanon kauban si Jonabel Espinosa. Once a missionary, always a missionary. Ug karon mga kapaglaom atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on sa iyang pag-apil sa buhat sa Ginoo. Ako si Xavier Mayen, 20 years old, taga Lake Cebu, South Cotabato. Akong ginabuhat before ko nag-join for this work or ministry is magtabang sa mga church activities ug naay fellowship, youth fellowship, crusade,
kay mag-assist sa amo ang district pastor o mga kaigsunan. Isa po sa akong ginabuhat recently kay mag-volunteer sa among local AWR station sa Lake Cebu. Mag-assist sa mga programs o naay mga activities ang station. At the same time, radio operator. O isa po sa akong ginabuhat kay mag-content sa mga gamay nga media ministry sa pag-upload og video sa YouTube. I think sa akong ginabuhat recently and akong ginahuna-una nga murag dili man siya enough. I think it is not enough. Why not nga mo join pud ko og frontier as a missionary or frontier sa missionary work. And during those times, mga kapaglaom, nag-visit mi sa isa ka Sulad's Mission School sa Amua o nakita na ako dito si Ate Amy Cassandra Cacho. O na-surprise ko kay naa siya dito. O that time, siya pud nag-encourage ako nga mo join og missionary work. Dito na ako na-discover nga kailangan dili jud na ako sayangan ang time na ako sa mga temporal nga mga bagay diri sa kalibutan. And another reason is ang akong papa, which is 27 years as layman sa atong church. O naay mga Bible studies, nagauban ko sa iyaha. And that time, nakapungutaan ako sa akong sarili. Unsa ka ang feeling nga mahimong frontier sa buhat. And that's the starting point, nag-join ko mga kapaglaom. Through Ma'am Jocelyn Usano nga taga Surala, siya jud nag-support sa kuha sa buhat because I can communicate sa akong mga katribo. And then, she introduced me sa katong lugar which is kilometers away pa sa syudad, dito sa bukid sa Barangay Kulonggulo, Surala, South Cotabato. Pag-abot na ako dito mga kapaglaom, nag-stay ko sa balay sa elder. Wala ko kabalo unsay buhaton because I serve not just one church in the mountain but 3 different churches, Mahi, Lamfugon, and Datal Samlon. Nakaingon pud ko nga, kaya ba na ako ni? I'm just 19 years old lang. But I pray to God, mga kapaglaom, to seek for guidance and help. And God answers my prayer. O nakahuna-huna ko nga, this is the time siguro, this is the time na. And through the help of Holy Spirit, mga kapaglaom, we started to build authentic relationship there sa mga kaigsunan. And after a month of sigig-uban sa mga kaigsunan, saka sa Datal Samlon, kung nakita silang mga kaigsunan, the situation of sa akong mga katribo dito nga, uhaw kayo sa pulong sa Ginoo. O that time, sila na mismo ang nag-invite sa kuha sa ilang panimalay kay tungod sa mga na-build niya relationship dito sa ilaha. And conduct ang Bible studies, and right there, we started to reach them, mga kapaglaom. Magtudlo sa mga bata og mga kanta, pag-update sa mga church programs, and magtudlo sila how to pray and how to sing o pagkanta sa atong mga hymnals. And gladly through that, mga igsunan, mga kapaglaom, mas ni strong o nagbalik ang energy sa church. Kaya katong nga church, mga kapaglaom is very kulang kayo sa member, or hapit na matumba. Ang youth, permi na lang nako sila makita sa church practicing o mahapit na ang Sabbath. O naisa ka family dito nga akong na Bible studyhan. Very eager kayo sila to listen sa mensahe. One time, nagbisita ko sa ilaha kay gi-invite nila ko sa ilang balay. Nakaabot kog 6 sa gabi. And wala ko kabalo mga kapaglaom nga naay unsettled nga problem dito which is tribal war. O nakabalaka ang mga gisunan dito because anytime naay mahitabo sa koa but nakaabot jud kog safe sa Datal Samlon despite sa kalayo nga baklayon. Then there akong na-discover nga ang akong mga katribo nga tiboli kay uhaw kayo sa pulong sa Ginoo. Because due to our culture and superstitious belief, sometimes against jud sa Bible. But thank God, through the help of Holy Spirit and by the support ni Ma'am Jocelyn Usano and sa mga elders and sa district pastors, even though these people, dili sila katribo namo, but they are very committed sa pag-support sa buluhaton. Rain or shine, mubisita jud ta sa ilaha, even ang dalan grabe ang lapok. And then I said to myself, I need to share the love of Christ to them. And through that time, we have regular visits, Bible studies sa katong mga family. Hapit na mahuman ang akong time dito, and as a result for that ministry dito, mga kapaglaom.
naay napulo ka souls accepted Jesus Christ through sacred baptism, kauban sa katong family. Despite sa struggles and energy nga nagamit, but praise the Lord, God is in control gihapon. I was so blessed nga naka-experience ko ing atong unforgettable experience. Og this quote hits me the most po from C.S. Lewis. Nag-ingon siya nga, don't shine so that others can see you. Shine so that others may see Jesus in you. Ministry is dili jud nimo ikhambog ang imong sarili, only Jesus Christ. And also you cannot share what you don't have. So, akong mensahe sa akong mga co-youth, no? Let us find ang atong purpose diri sa kalibutan. Ayaw dyan nato iwisik-wisikan ang atong time or panahon while we are young. Nagingon gani si Ellen G. White, for such an army of workers, such as our youth, rightly trained, might furnish, how soon the message of our crucified might be carried to the whole world, how soon might the end come. There is no age requirement kung gusto jud nato mahimong volunteer sa iyang buhat o ang iyang iglesia. Just find our purpose lang jud, which is to reach those people nga who are unreached. Mabata, mabatanon o mahamtong kung ikaw andam na sa pagmantala sa maayong balita ngadto sa mga katawhan nga wala pa makabalo sa kamatuoran, ang Ginoo magahatag kanimong kaalam aron sa pagkabot kanila. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope hangtod sa sunod nga higayon. Alang sa atong mga kapaglaom nga dunay mga manok sa ilang palibot, nagsilbi na gayud nato nga alarm clock kining mga manok matag sayo sa buntag. Apan nasayod ka ba sa hinungdan sa pagtugtugaok sa mga manok? Teacher Michael Lihanyo, Sugin Limi. Kung nagpuyo ka sa usa ka rural nga lugar o umahan, mahimo kang mamata kada buntag nga makadungog sa pagtukok sa rooster o manok. Ang rooster usa ka laki nga manok o sunoy nga nagsilbing pangulo sa panon sa mga himungaan. Nasayod ka ba nga dili na kinahanglan ang usa ka sunoy aron mangitlog ang manok? Dili kinahanglan ang usa ka sunoy aron adunay mga itlog sa manok. Ang mga himungaan mangitlog bisag naa ang sunoy o wala. Ang trabahong sunoy mao ang fertilization sa mga itlog. Nasayod ka ba nga alang sa mga manok ang panagway importante? Ang panggawas nga panagway sa kahimsog o kalagsik naghatag og sa kadaklit nga pagtan-aw sa umaabot nga nagpakita sa katakos sa paghatag og lig-on nga mga anak. Ang mga himungaan lagmit pabor sa mga manok nga adunay dako nga pula, nga sudlay, nga adunay taas nga mga punto. Ang parehas nga porma nga mga wattle o tag-as nga spurs kinahanglan nga anaa. Ang tag-as, sinaw ug mabulokon nga mga balhibo sa hackle ug saddle gigamit ingon nga ang manok moburot ug magpakita alang sa usa ka himungaan. Atong nahibal-an nga ang kahayag nag-impluwensya sa cycle sa pagpamunga sa himungaan. Apan nasayod ka ba nga kini usab nag-impluwensya sa pagkamabungahon sa manok? Ang udlan o wattle sa manok o tubo usab ug mugamay depende sa panahon tungod kay gigamit kini sa pagdani sa mga himungaan. Ang manok nagtuo kada buntag aron matukod ang iyang teritoryo, makipagkomunikar sa panon ug magtimaan sa pagsugod sa bag-ong adlaw. Kini nga kinaiya sa manok nga magtugtugaok sa pagbanag-banag sa kaadlawon sagad na langkit sa pagkamabinantayon. Ang maid-id ng mga igbalati o katakos niini sa pag-ila sa labing unang mga timailhan sa kahayag, naghimo niini nga representasyon sa pagka-alerto o pagkamabinantayon. Ang matag manok na nawag aron makamata, pagma-alerto o atubangon ang mga hagit sa umaabot nga adlaw. Kapag laom, kita unta mahisama sa mga manok. In 1 Corinthians chapter 16 verse 13 it says, "Be on your guard, stand firm in the faith, be courageous, be strong." Kita magmabinantayon o magpabiling magbantay uban sa sugo nga mobarog nga lig-on sa pagtuo. Mahimong ipasiugda kini sa ilang pagtuo sa pagkabanhaw ni Jesus gikan sa mga patay ug sa pagkabanhaw sa tanan nga nagsunod kaniya. Giawhag kita nga magmalig-on o dili matarog. Kinahanglang magbantay sa bisan unsang matag sa bakag nga pagtulunhan. Kinahanglan nga magpabili ng atong pagtuo uban ang usog o kaisog.
Daghang salamat kapag laom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw, may nakatunan. Happy holidays mga kapaglaom, kini si Michael Dihanio, hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod Ka Ba? Atong sayron ang kahimtang sa panahon karon ug sa mga umalabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Katoliko. Here is our weather update for today, Saturday, December 30, 2023. The northeast monsoon is affecting areas in Luzon, such as Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Aurora, and Quezon. These areas will experience cloudy skies with light rains. On the other hand, Davao, Palawan, and the rest of Visayas and Mindanao will have easterlies. Partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers and thunderstorms may occur. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 32 and lows at 14 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 30 to 31 and lows at 24 to 25. In Caraga region, highs are at 31 and lows at 24. Northern Mindanao's highs are 31 and lows at 25. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 32 to 33 and lows at 25. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 and lows at 26. In Davao region, highs are 31 to 32 and lows at 25. And lastly, in Sogsargen, highs are 32 to 33 and lows at 24. Sunrise today was at 5:48 and sunset at 5:31. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. In Davao City, Philippines, Elena Marie Katoliko for Adventist News Weekend. Kapag laom sa pipila ka mga higayon, wala gyud ta nagkuyog. Apan sa katapusang Adventist News Weekend nga episode alang sa tuig 2023, ang mga A&W correspondents sa tibok teritoryo sa Davao Mission ug bisan pa man sa among mga international correspondents, ako ug ang tibok production staff sa Adventist News Weekend mapasalamaton kanimo higala o kapaglaom. Dugang niini nga kahigayunan. Ako usab magpasalamat kanimo sa pagduyog sa matag episode nga atong ginasibya. Sa paghuman sa tuig 2023, ako usab magpasalamat ug manamilit kaninyo tungod sa mga panghitabo nga dili nato usab mapugnan o malikayan diha sa pagduso sa buhat sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa Mindanao. Akong ibilin aron mapadayon ang buhat media sa atong bagong napili nga Communication ug Media Director nga si Cheryl Linaw Hodge. Ako sa bibilin ng production sa Adventist News Weekend ug kini magapadayon kauban si Giselle Angkon Cordova. Higala, daghang salamat. Inyong nabati ug nakita ang mga balita ug mga panghitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabii. Imo usab kini makita matag Sabado sa alauna sa kapunon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSA Channel 37 dinhi sa Davao Region ang Adventist News Weekend. Ana sa Panabo Cable Channel SD 75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan Cable TV Channel 55
alang sa mga lumulupyo sa bansalan, magsaysay o matanaw, Davao del Sur. Ug diha sa atong mga kapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable Channel 57 ug sa tanang cable networks nga dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Kapaglaom, buot kami magpasalamat kanimo sa walay buwas nimong pagsuporta pinansyal ug pag-ampo alang sa padayon nga pagsibya sa atong mga programa dinhi sa Hope Radio Davao ug Hope TV Davao. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventists ug sa tibok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Rowan Katoliko. Ug ako si Giselle Angkon Cordova. Kapaglaom, sa katapusang higayon dinhi sa Adventist News Weekend, ako magaingon, daghang salamat sa imong pagpakiguban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom na si Jesucristo mubal.